Ang kulo puti ka, ang kulo. Ay, gwapo. Ipakita ko pangag. Ano di pangan eh. Na. Hello guys, good morning. It's already 6 a.m. Kasi ayoko matakay. Mag-ani ko sa akong gitanong. Patamtamang ko mag-ani. Karong adlaw po. Katawan pa dyan ko. An hour later. Two hours later. Wait, what? What manongag ba na, oy? Ang kampo man o. Hey guys! What's up mga bayuyam? Good morning! Pero for today's vlog, mag-anime karon, anihon na nako akong tinanom pag last month. Ay, last month di ay. So, kauban ako si Antelets! Say hi to my vlog! Ito, maghatod may og snacks atong nag-ani na mo. So, ganapo ko nga kuan, mapilog ani. Pero, balot na balot! Mask ko, nag-jacket, nag-pajama, pajama, jogging pants. Kay arang inita dyan mo. Na, mapagtong dyan daan to. Okay. Maghatod may og snacks. Pan, tubig, ug juice. Uy, asa man sila ni Dapita, oy? Asa man sila Dapita, ni? Antelet, say! Pa! Asa mo, Dapita? Asa ko, age? Siguro ko mga gani gatan. Hoy, ginuko danguga man eh. Dangog. I just got like dako ana silang tuli na nauwahin ako. Na, dako na silang tulen. Oh, si Papa. Asa ang Colino? Ang Colino? Say hi. Tas Auntie Salino. Tiginit. Hara mas mapay. Hey. Ato laging uban lagi mag abis kay ano na lagi sa ibabaw ng Ako ang pinay. Bulhot. ha? Bulhot. Kana bang isuon tani mo tanan ba? Kaniray ko ma. Oo, kayog. Bulot. Wala rin mo milk ale. Ako agriculture di ko kama. Di pa na eh. Na ako sa ulit. Nang paito inday nga ko ano man na kanang nai. Suon tanan. Suon tanan tumay ba. Bisit asa ko mga ni. Dali gawas. May sulin din ay. Gawas tong ana. Ngani Dagami. mo duwa pag kami duwa.
Oh, mga bata-bata. Oh, dali, pagdali mo. Kinahanglan mahumana sod sa Juan. Sod sa 5 ka segundo. sa usa ka mana mauman. Para may baboy ang giihaw para sudan. Bisa jubiwan. Mm. Oh, naas ang kulnol. Kuya Oh. Kinit. Oh. Kuya Kinet, Mapoy. kinet, pasto, mapoy. Okay, pasto, Arnold po. Trepo weng. Oo, lisod na po si Juan, ah. Oh, Ate Solen. Okay, paspasa, ay. Pasalay kay na ako'y karning baboy. Ako ko natin. Hinay ha, kung lukso ng kawak. Okay, pasto, Arlen. Barato pumalanto. Gahi, magaling bikugan. Kung mo kay daga gogowak. Paspasan, jo ka, ante. Isod po ni dag magyo na na. Ano inday na naon na? Anda. Oh, yan ano sa patama human inday. Abot man tenis magauwan. Oh, labay pangaharos, oh. Kisay mo hire. Oh, Ina nabay ani hunor. Naon. belay so. Oh, yan tag. Dong taro minimum sa adlaw. Agay. Dong taro. Dalian na kami lanti, oy. Minimum sang adlaw. Dali, ah. Ah, Uncle Lens. Oh. Okay, Uncle Len, no? Oh, Uncle Len, no? Oh, tanawa, oh, pangahamil, oh. Lo! Yo, mamay. Sorry, nga paspasa mo na, eh. Sorry, ay. Paako ko na pa. Video ka, rin ba? Kasama ka. Doktor ba? Ay, lagyan niya. Nga, gipot. Mau lagi, mau adlaw na. Sige, sige na, sige dali kay ang oras ka dali. Ah, sige, God. Uno ha? Oh. Dos. Tres. Tres. Kamot. Oh, Arlene Bitter. Sige, Arlene. Buko rin. Ato ka, damakit. Ano ko? Napay mag-abis ng pukong. Hila. Oh, unsa di ay di magpukong. Magtuwad. Oh, sige, pinatuwad nga na. Ang ipot. Kuwag mo to nang humay. Dakto ko na kay sunod sa putukon. Gama. Oh. O, di ba? Asa mo? Kuyawa day pudya mo kali O, di nang ba? Asa mo makatanaw nga ga. Ani, gamas. oh kanang ang bilat sim ng mako pa jaman yung basakan len. Uy tura bilat sim inang Ako rin yung basakan din. Mga tawa na lang ko nimo. Okay pa? Okay kayo. Okay, kaya basa man ang lubot. Tari, ay, basa din niya og mulingkod. Kamansar ba na inday? Makamansa na eh. Oh, kanang duga na humay. Oh, tabako. Uy, oh. Oh, tabako. Mao ni sumpay kinabuhi. Oh, sampay ginabi ng ante. Oh, balhin na pud mi sa sang luwang. Uy, nahuman na! Yes! Dali na nahuman, oy. Charot! Guys, mabali na po may itong isa kaluwang. Uy, dilim, mandilalim ning mga bis, matang inita, dyan eh, nagbalik ng tubigo na newan na. Pagtong na sa ilen, itubo na jawa. Kani, kinunhan nilang nahuman. Sunod ka rin. Ikaduha. Tsaan na pod. May pangkatulo. Kaya ang makina og treasure. Mas Nay makina ba log ka ato butangin. ay! Mas taas ning ani kay sugod adto. Tama na tong tumoy na tong adto kinatumayan pa jud adto mabot nga kasya. Hoy, mahuman ba ne? Libre man. Okay ra na kay libre. Libre. Grabe kainit. So guys, dali ra ko magawa ra ko nila. Para sila mahuman kay grabe kainit.
Dapat pa init, oh. Siguro ako matanaw sa huan. Nagyan. Way pulas. Saan pagkatapon, no? Wala mang koy huan. Wala mang koy. Sa ganinganan ang huan, ante? Kanin diyang gigamit? Garet? Karet. Mamang koy karet mo, di ko katabang. Ano na lamang ka? Magpalandong. So guys, gipanguha na nila ning kani mga tinapok. Gipanguha na nila kay dadon dito adto mag tracer. Tracer daw, dili blower. Oh, tracer adto mag tracer. So dara si Kinde to may tigkuha ning mga phenyl. Tapos papad today. Yagto mo tracer niya, kauwanon na. Tanawa ang langit. Murag na ito kang langit. Gadag upong taman-taman. Huwag mo uwan na, muli na gadyo ko kayo mabasa ng cellphone. Wala ni, uwan na. Oh my god, oh my god. Niya karon guys, ni uwan. Niuli ko kayo ni uwan na jod. So, nagpandog ko og. Dahon sa saging. Ikaw ano daw, saging natin salin. Kaya ko kauli. Huwag ako'y pandong, mabasa ko. Yung mabasa sa ding cellphone. Malas. Dili mo katanaw. Gusto ang pag-tracer nila. Gawa naman. So, ulit na lang ba. Saan na? Di ba waterproof ninyo ang cellphone? Wala ako'y pang vlog. Mabasa na akong cellphone. Tiway na. Wala na, nabasa na. Yay! Yay! Gikuha kong payong. Masa ka ba? Ha? Hi. Ay, Masa ka? nabasa. Balik ka na. Nga naman. Masa lang, masa to? Nabasa. May pinagdakot trafal. Waiter pala to day. Darag saging. Bye-bye. Waiter pala to? Wa. Noon sa magkitabo nila, huwag tracer na sila, wak pa. Wa pa. Gaabis pa sila? Oh. Mag-abis na sila nung taman? Oh, di. Gitapok na to kayo mag-tracer na anta. Nga. Nanilong pa sila. Wa, nanilong. Wali. Silingan na to. Uy. Nagapadasan sila? Mabasa! So, maura to guys. Mabigat! Isang malas, isang mabasa sa cellphone doon. Paano kayo ba-vlog? Sige ano? Ano to? So, maura to guys. Kay, way klaro ang panahon nag-uwan. So, Woo! Grabe ka, bibo diri. buak! So, wa na hatiwas ako ang vlog. Ano human, daghang pa to silang mga buhat-buhaton dito. So, Kapit, ah. eto na ako kay... Yeah! Gabutas pa na! Gabutas na ay. So, thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye! Mabasa lagi sa mukha. Get it, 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 get it.